Maayong adlaw kaninyong tanan, welcome na sab sa tong programang Baruganan, ang tingog sa katawhan, ang tingog sa kamatuoran. Karong adlaw atong isgutan ang pinakainit nga isyu kay matud pa ni DTI Secretary Cristina Roque, igo ra daw ang 500 pesos para sa Noche Buena. So unsa inyohang reaksyon o baruganan kauban sab nato karon Joel Ogrot, maayong adlaw. Unsa inyong baruganan anang mga istorya ha? Uha, uha! So here we are again. Dito po tayo sa ating baruganan. Yes, unswa daw, 500 pesos. My gosh, sana all 500 pesos kayang-kaya sa isa sa Noche Buena. O di ba? So saan papunta ang 500 pesos ngayong Noche Buena? Kining palita og loaf bread. Pila ang loaf bread ga kanang palito na to o kanang mention na lang ta og Goldilocks o Red Ribbon na mga tinapay kanang loaf bread or kanang bread talk. Di ba ang tag 100 plus, tag Mm. 100. Palitan na nimo peanut butter. Mm. Dili na lang tong branded kato na lang naa sa palengke nga tag Mm. 150 ang bottle. So pila Mm. na? Tag 300 pesos. O na nakainom siya buena. Palitan na nimo og kanang kape baka diha or baka isa ka litro nga isa ka litro nga soft drinks. So Mm. 500 pesos na. Oh, so yun yung inobre nga Noche Buena. Diba? Ing ana sila ka easy na lang yun. Murag nakaloko na yun sila sa mga Pilipino. Nay na ng piling 500. 500 pesos ka 500 pesos kani sa mga maleta-maleta nila. Asa na ka na paingon na 500 pesos, no? Eh gosh, sige na daw sila. I-try na to sila nga mag 500 pesos pod. Mm. Murag nakaloko na yun sa Pilipino ba? Bitaw. Okay, pero kung mag-iskot man ko tag Noche Buena, syempre pag Noche Buena, labi yun ang food, di ba? Yes, oh, of Na nang course. ginamos, dili na Mm. nang tinapanan, dili na nang kanang nilaga din ha nga mga gulay. Yes. Mm. Dili na na. So, special nga pagkaon para pagsaluhan ninyo pag-abot sa Christmas Eve o New Year's Eve. So, for me, kanang 500 pesos, kuha na na. Tulo ka galon na nga tubig, 100 plus. Wala to, loaf bread ra gyud. Pumupalit ka og ham, kabalo ka pila na isa kilong ham, tag 700 siguro no. Kuy. Kanang ham ra to nga kuan ha, kanang mga kuan mga dili kay known nga mga brand sa Mm. ham. Pero kato mga ham nga naay mga pangalan na mahal jud kayo. Kanang gamay nga ham, pila nang gamay nga ham? 300 plus, almost 400. Nya Yung mora sa na mobile imong Noche Buena mora diha. na imong Pwede ba ihanda ta mag Noche Buena nga loaf bread ra? Pwede ra? Unsa da? Pwede ra? sa Pilipino dili na pwede. Dili, di ba? Oo, Yes, mangita oh. man kita og kanang kuan paagi nga madungagan intaw na nga Uh, putahe sa atong pagsaluhan sa imong pamilya. Hasta yes. pobrihan na gyud nimo ana. Mao. Oh, Joel, nganong nanimpiling naman ah. Di ba, Nag-isip siya unsa kaya mapalit sa 500. di ba nag-isip ko kung kuhan kaning ah unsa ba mukhaon ba na siya o kanang pang Noche Buena ng inyong DTI secretary? Ambot. Kay Di ba wala ambot para lang. Ma'am, kanang pasensya na kanang akong giunaw naglibog ko karon ba 500 ingon ka nanay ham, mm, nanay macaroni salad, Mm. nanay ah spaghetti. Mm. spaghetti. Unsa pa ito yung gingon isa. So kagahapon nay nagpakaon sa mga dito niya na curious ko kay naa may macaroni salad. Akong giingnan nga, ma'am Mm. kanang naghimo ka ani ikaw naghimo aning macaroni salad. Oh, nako kanang dako-dako man imong macaroni no kung katunga lang ani ma'am. Pwede 500 lang ana rin siya nga. Unsa? Dili oy. Di pwede. Kanila daang lingin-lingin. Kiri color-color Mm. lang gani daanan ni Mga Dong. nata. Yes, Oh, kamahalan ng tinuod. Oh. kuan. Basig Kanang So ingon kanang ako, kaon. basig macaroni ni Chris Secretary katurang pasta og ang mayonnaise. Oh. Or kanang order basig na na siya isa ka order. Mm. di ako lang hangiyon siya ba, ma'am, karang asa bang ka nagpalit at ma'am, ipakita sa mga ba? I-promote. Para dito po may mangita na imong 500 nga kuan kaning Noche Buena. Mm. Mm. I- na ako'y nakita nga ham, gamay ka nang nakasulod lang siya silupin. Mm. Oh, 180 man suna.
mo 86. kapit 80. Oh. Basta kapit 80 to niya. Siguro para makatipid ta makaabot ta ng kuan, makapalit pa ta og kanang uban nga pagkaon kanang like unsa na kanang manok ba nga litson manok. Mm. Mm. Makapalit ta na kay Bunha. mas magunang natay litson good. Mm. Mm. Katong baraton tag 160. Kuan na Mabot 160? makapalit ta to pero ang spaghetti nga itong gamiton ka lang instant noodles kanang sa quick chow ba. Mm. Pwede. Di ba dali ra kayo? Pero si size ang Butangan isa. rog picture Wao na ketchup. na to. Mupula lang. Ha? Mupula lang. Di ka na instant noodles ba? Lami ba ya? Wa mo kasulay no, rich kids man ang good mo. Mao Ako gani. kasulay man ko anak kay pobre man may. Asa, Mao may nakaloko na size. gid gani nakaloko na si sa mga Pilipino ba nila gitan-aw ba nga ang issue corruption, ang issue male-maleta dito sa Malacañang. Mm. Hello, unya magsurya ka ana pa sa 500? Di ang ending nimo ana bashing. Wa man po siya niingon ma'am nga ang imuhang ham kuan katong usa nang brand gani Hans. Wa man siya niingon. Wa po siya niingon nga imuhang Ah, imong spaghetti Del Monte o unsa na diha. Mm. Giyon man yung spaghetti di pwede ra siguro na quick chow. Nga spaghetti o Maggi. nya kuan nimo kanang tinapa imbis nga beef or corn beef, tinapa ang isagol ana. Nalagi katong kuan kato laging kita ba ka katong gamay nga pinutos nga mura siya og kanang cheese nga ham. Oh. O pila ra ka kuan. Kuan na siya, o napulo na, nipis kayo. O tag 80. Kato mga slices na Archel ba? Ana sa sila gani ana square. O. Kana na itong Nagsulay po taong kong fact check no pero pagkakita pa lang nako ang spaghetti dito 115. Mm. Mm. Niya na Pasta lang pa ko lang na, pasta. Pasta lang na ha. undangon ko na lang ni. Di na ko surrender ko ato ko sa quick chow. Narito dako 16 pesos na kuan. Oh. Quick chow na yang spaghetti. O gani. So saan naabot ang 500 pesos na pang Noche Buena ni Secretary Roque? Wa na siya pakita. Wa Unsa na siya man na? pakita dapat pakita siya mamalingki siya. Gipanindigan ba gyud to niya? Gipanindigan gyud to niya? Palinti asa naman siya ron, asa siya malingki be. Pakita sa mga be. Kaya tumi dito. Dapat maghimong isa lang kaputahe. Dapat ka na isa ka putahe lang. Hi, Pero Secretary, Merry Christmas. actually, makahimo ka ana Archel og kuan, makahimo ka og kanang gamay kani nga kanang mahablangka, Mm. gamay nga mahablangka tapos gatas nya Mm. na kay sa tawag ni kernels. Oh, Di man na mo yung pwede pa giingon, oy. mahablangka. Pero pwede pa na Tiki-tiki, Noche Buena, magandang maura na sulti. imong Noche Buena. Colonel. Lain po. Ha? Maura na imong Noche Buena, lain Quick chow. po. Quick chow, butakan na ni mo dekorasyon. Wala na kay Instagrammable post lang. Basta So, lang for ang sure, spaghetti. Malay ba Magpaabot na ta. Magpaabot ta sa Noche Buena unsay mga post sa mga katawan. Mao gani, Okay. oh. For sure, magbaha na mga post Ay ana. nata. Saan Ay, nangabot no. ang 500 pesos? Ay no pagganda mo daghan kayo kay moro man gyapon iguro ra nyo na picture pagkuman nga panos na inyong mga spaghetti din ha. Mauman. Mga napod say Lamog hapon. napod say lesson nga gihatag si kuan ba. Secretary. Nga instead nga isa ka bandihado imong kuan isa lang kaluwag nga spaghetti. Mm. Kaya para di Imbis mapanos. isa ka bowl nga unsa ni macaroni salad. Mm. Oh. Isa lang katasa god. Magbidya lang Isa mag-half katasa. lang. Mm. Mm. Oh. Tasa kuha ka macaroni o ikaw na po do kung itungita ni mo ko ka macaroni na mo. Mm. Ano man bidya kanang kuan ba kanang unsay tawag ana kanang insensitive man gud kaayo nga statement po na niya kay Mm. na ang Pilipinas is nabalot sa issue sa korupsyon. Mm. Nakita sa tibuok kalibutan nga ang mali-maletang gihatod sa imbakan, sa bagsakan sa ilang maleta. Mm. Hatod sa Malacañang. Di ba? Nya, pag human, yung ana imuhang statement na 500 pesos, kasya na sa Noche Buena, low. Mo gani problema nila karon. Dili makabot ang gobyerno sa presyo sa merkado baya. Ug wala pud sila sa sapatos sa ordinaryong Pilipino.
kung ang usa ka opisyal Correct. musulti nga 500 pesos sa Noche Buena, Mm. duha ra gyud kabutang ko makita. Wala sila kasuway og palit sa tinuod nga merkado. Oh, di ba? Siyempre, I don't know. Dili, Ipilit mayayaman. nila nga. basig na. Mm. Basig na siya napalitan ni nga na mo na akong ginapangayo lang man kung Sa asa dapit. na niya gipalit kadto ko. Nga layo man. Ma-expect ko unsa. Manila man, sir. Unsaon man na 500 nimo maigo na nila dito. O di isulti niya unsa na klase nga ham, mo ni nga brand, Oh. mo ni nga ko pila ka pila ka miligram. Mm. Ana isa ka kutsara nga macaroni. Mm. Ana ba? Pero Tulo ka tulo ka di tukog tubag dito. sa pasta. Dito bag dito gi-justify beto ni Claire Castro pero nagkatawa pod siya. Ultimo sa iyang Ultimo giistorya siya, mo, di dili pod siya. siya katuo nga 500 pesos. Mm. Yeah, good for members sa family. Ang kilo sa bugas pila 55. Mm. O sa isa ka kaunan lang. So Wala palitan na wala nimo man isa tanang kilong bugas isa kilong matambaka 380 pesos be. Gidao? Dili nang mo dapilan og kuan Nako. kaning apilan og lamas kay na daw lamas sa balay. Nanalo. Hay na lang, mga insensitive fefol. Di na lang ko mo-comment, eh, bahala na mo di. So, Ay, kamong nananaw karon ha. Bantay mo mag-post mo din nga nakakuha mo 500 niya. Usik-usikan lang ninyo. di Pag i-challenge notice mo. i-challenge nato sila Pag kaning mga sige, viewers sige. nato. Kaning viewers tulo ka viewers nato, mga followers. Sige. Paningkamote ko ninyo nga 500. Oy, klaruhan ang viewers mo. Basi kita rapod na. Ayaw, bawal. Uy, nung sa ka. Tulo man, ingon mo. Dili, tulo ka tao. Okay. 500 pesos. 500 pesos challenge kung makanoche buenas. Maghatag ka? Oh, Maghatag sige. ka premyo? Oh, Pak. 500. Premium. 500. Oh. Isulti na kung unsa na dapat nga Noche Buena. Sa na nga Dili, mga pagkaon. paigoon yun nilang unsa man. Pwede Unsa ko man? mapil. Pwede Ayaw ko na. mapil, ana. Ayaw. Wala ko Sa- pag midnight sa New Year. Pwede ba mag-Noche Buena May nga tag-isa lang ka kuan kap? Abot May na, manrod oy. kay gitagaan ko sa Oh. Apla ko ipakita. Ay. Ihatagan ko sa Abuitis. Oh. Bali Thank 500 you, na. Abuitis. Bali 500. Sir, Sumpah na, Termin, babalik thank lang you. Apla ko ipakita kay Ang ano palandaan, ang wine palandaan mo na Mao. Oh. So, kulang na. So katawanan. nakay challenge, nag-imong challenge, Pero makatag sama ka kay- premyo ato ha. Sa Noche tulo. Buena Tulo. raman kutob How dili sa much? midnight. Tulo. 500. Kuanan. tag 500. Taplan. Taplan ako ng ilang kuan. Oh, di ba? Oh guys, so i-avail nyo na ha. Opportunity na ni pagkapera kayo. So ang inyong 500 pesos, kamyuhan gihapon na kay muhatag si Archel ng 500 pesos para sa 3 first unsa na? Tulo ka Kanang tao. commenters. Oh, nga makahatag kano sa man na Archel? Before Noche Buena. Kanang Noche Buena. Kanang before Noche Buena. Kanang Noche Ay, Buena. pakita nila nga ng grocery sila? Oh. Oh. Okay. Oh. Pakita nila na okay. Ilista Sige, so 500 pesos Ilista lang. good. Okay. Mm. Okay. So, Dali lang. Kung sa man imong parameters ato kay like for example, kung isa lang kaputahi di ay Noche Buena na dili. sa inyo ha. Gatong gingon sa DTI. Kato. Oh, kato. Katong isulti sa DTI, katong naay macaroni, naay spaghetti, naay ham. Unsa pa to? Pan ba to yang gingon? Lisula po na oy. Ang hirap niyan. Kahit Pagbuot ka isa lang kay slice sa kuan ba ham. yan na? Kay ang ano ba ya? Ang spaghetti biya ano lang na, ang pasta biya kay half kilo lang na, walay 1/4. Na may Half quick kilo chow o 1 man. kilo rin na. Mahulog kita sa noodles ani. Bigyan yung promotion sa Quick Chow ni. Veterano. Apilo na lang ako Maggi. Maggi. Magi. O kuan kanang napay isa para sa paning isa gani. Napay isa ka Saan? noodles. Ano man? Miswa? Nisins. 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 Medyo mahal man agad, ma'am. Amale na. Medyo mahalon ang nisin. Ang karon mura man among nailhan kay Maggi og si Kwan. Si Quick Chow kay barato-barato.
Okay, so dili mo lampas mudaog ka kung 500 pesos lang. Mm. Pwede 590 ana chel dili. 500. 500 yun. 500 sirado. Sigurado. Mm. Okay. Oh, mo na tong Sige, go challenge. guys. Mm. Go Ay, mura, guys. kung 500 sirado, mura man nag 499 plus 1, 1 peso. Dapat kutob siya sa 599. Nganoan. Mo may 500 daw, man, yun 500 na nag-ano. mo may 500 gingon nag-join. ni sekretary. Oo na may ingon 500 ni naman. So, sekretary niya. dili 500 duan. 500 yun. 500 yun. Oh, Wala, 500 sige. yun. Oh. 499 Okay, plus guys. 1 peso. Appeal mo sa challenge. Sige. Appeal mo Ang sa ang pa-content challenge Marshall. katong video ni sekretary ato tong kuan mo to atong mechanics. So dapat Okay. Sige. matoy Yun, makita sa inyo ni Chibuena. Di ba? So, tanaw na to magkasya Kung 500. kasya ba. Di ba? Okay. So, okay. Go guys, 500 Sige. pesos challenge, 500 pesos worth of Noche Buena challenge. Okay. So, okay, tapuson na nato ni kay murag nakaloko maning kon. No? So, ang ginatawag sa DTI nga ni Chaboy na basket kay murag demoset sa showroom. Nindot tanawon sa papel pero sa tinuod nga tindahan dili na mao ang presyo. Anong dili man gyud nila musultig tinuod? Anong dili nila acknowledge nga ang taas na jud ang presyo? Anong dili nila isulti nga ang kinahanglan og real solution? Dili optimistic announcement. Kay klaro man, ang katawan dili nangitag magic, nangita sila honesty. Di ba? So unsa may epekto sa ani sa tanan? Simple ra. Kung ang leader dili grounded sa tinuod nga presyo sa merkado, unsaon yung pagsalig nga sakto ilang pulisiya? Lisod magtudlo sa katawan kung pag-budget, kung ang mismong opisyal wala kabaloon sa presyo sa grocery. Mo ingon ni Joel nga asa man nga merkado, asa man nga groceryhanan kay adtoo na mo. Okay? Mamalit miya na inyong gipang istorya. Ang Noche Buena dili unta maoy mabiktima sa libiling na igo na kuno ang gamay nga kwarta. Ang Noche Buena ang usa sa pinakagamay nga kalipay sa Pilipino kada tuig. Aya unta buhatag insulto. So mora to atong mga hisgutanan karon sa pay inyong katapusang istorya. Barugan Wala, ano na to? uha. Merry Christmas in advance pero mag-program pa tanaw. Merry Christmas. Ay, during sa atong i-award na to ang Oh, di ba? may problema na. GCash. May problema. Okay. Okay. So sa katapusan at ato lang isulti kung gusto sa gobyerno nga mo tabok ang katawhan sa kalisod, unahon nilag sabot ang tinuod nga presyo dili ang papel. Okay? Ang Baruganan Podcast magpabilin, manindog, magtindog sa klaro ug sa tinuod. We stand with the Filipino consumer. Kay kami usab consumer man ug kami kabaloon sa tinuod nga presyo. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. So bye-bye sa mong episode karong adlaw ug sa umabot pa. Mayong adlaw sa inyo Joel Ogrot, daghang salamat. Oha! Bye.